this is me again, Jelly, your friend, Jelly, big delivery. So, ano kayo pakita ninyo nga dala ni Miliang, package from USA. Tada! Package from USA! Yay! Amazing! Oh! Uy, ito paulit na ka-treta. Bye-bye! So guys, kini siya is package siya from USA. Gipadala lang yun gikan sa Amerika para lang gud ihatod sa among balay o itap-tap sa mga bongbong. So, daghan kay ni siya. Dara, ang nag-deliver ani, guwapo kaayo ang nag-deliver ani. Ay! Kung makakita mo niya, naku, basin na crush mo niya. Asa to ako mo ibayla sa nag-deliver. Ayaw mo kakurat, panghawid sila ng kuranan, kay diara ako ibayla-ila. Ang nag-deliver sa package galing USA. Tantanat! Tara! Ayaw lang natutuki ha, kapasin mga crush mo. Okay, so mga tanan ang iyang ipadala. Oh, di ba? Daran, ang sulod sa atong package. Ang sulod sa atong package, atong ablihan in 1, 2, 3. Ang mga bata dahil na ang sulod sa package. Tara. Bitaw guys, seryoso. Gawas na sila. Pasudlas, Jared, kay gusto siya musod. Pasudla. Pasudlas, butsot. Pasudlas, butsot. Nasod. Sige, sod. Sod ka butsot. Sod. Hoy! Nagagubot sa package sa inyo, sod. Dito, honestly guys, kanina ng mga karton is dili gini siya gikan sa Amerika. Kasi mutuo mo. Kani si Jaes, gikan ni siya sa trabahoan nila Miliang dito sa ilahang lubag motor. Nasa kay lubag. Alang nagbaligyan na sila mga helmet. Then, lingog-ngog sa Mumbai. Dara. So kining mga box ani guys is dili na siya mga package, mga mao na siya mga box helmet. Then kay wala naman gamitan nga hali naman lang helmet. Halinon ka dili lang helmet kay. Uy. Kasi aling ngugmuga kay gasuot. So ang ilang helmet guys halinon kay tulo pa lang kaadlaw ana hurot na ang butang deliver. Uy. Ano man na oy? Tabi. Uy, tibot. Dala lang atong bana. So guys. So mao na siya. Then sinon kaayo mga daghan kay slag karton dili. Karton sa ayaw lagi na pangwa ng karton jud kay tapos bumbong. So dira ang gipakita ninyo daghan ka jong mga karton. So gipangayo na siya ni Miliang kay ang himuon ani is itap-tap siya sa among bongbong kini. Kung nakita niyo among bongbong daghan kay aircon. Aircon ni siya guys kay lusot-lusot gid ang hangin ani ug gabi ug kanang ting-uwan lusot-lusot pati tubig sa uwan mulusot. O tungod kay mulusot mas mga basa nga mong sound diri sa ubos ani mga basa. So naka-idea sa Miliang kaya mahimuon ang mga karton. Kay lagi amo itap-tap din sa among balay. Gali waros. Uy, masulod, boy! Ani ba mga bata oy. Naidurante sa karton. So kay para dili na makasulod ang tubig ani, tap-tapan ni ani na mo pang pilit ang mga karton pang stapler. Kay daghan-daghan man ni dako pud siyang kartona. Ang kita ninyo, diba? Oh, diba? Ayan na sudsod be. Ayan na pagsudsod. No ha. Latos. Okay, so wala siya ang hole ng karton guys. Ako ipakita ninyo ha. Itsa kay galusid-lusad ko. Kana. O gikan sa ibabahon dun sa ubos. So dako gyud siya mga isa itupong ko jay pagkara G. Pagtagalio. Sa ako ang kanang shoulder, Miss Antos. Bitaw tama siya sa akong ilok.
So nga na siya kataas nga karton, then wala pa na siya gigunting sa mata, gigunting. Dako gina siya, so mataptapan gid ang among kuan ani. Dako yung nga area ang mataptapan kay lagi dili pag may malili ni Joseph ba. Joseph da. Okay. Ano na magpapilmi sa sala mga tog? Dili ra mga tog dili ana sala. Anja ang bongbong na mo malili ra ba basin ilion ng Joseph. Ang mga tog ra mami kay manginganga, manggilaway. Ayan na lagi mo pagsudji. Di ka sabot oy. Kaman tayo maghuwang makasabot ta. So guys, ayun mo nagkilay ko karon char. Sana all nagkilay kay padong man tayo mga dayon. So mo ni ang brand sa ilahang helmet guys. Evo. Sabi dere di ka model. Dara, Evo. So nindot kay nilang helmet. Pila ilang helmet de. So dara, ako lang magpatanahon sa picture. Oh, say hi! Hi! Shout out day ko ni Ma'am Lelet. Ma'am Lelet ba to nga na diha sa nagtrabaho sa Saudi. Shout out ni mo diha ma'am. So ana ra ni makakaon ni Milyang oh nag-request si Ma'am Lelet nga mga nag-enta mi ni Milyang kuno og kuan bangos nga ibutang sa lauoy. So puhon kung makabalat si Milyang og bangos kay mahal jud adjog isda ron kay tungod sa hangin-hangin ug uwan-uwan. So puhon gyud go makabalit og bangos. So mao to. Na-stress na ko balik 1/4 tungod sa mga bata. So ako mong patanawon kung mataod na kang libog ako sa insulti. Ako mong patanawon sa panahon nga sa panahon jar. Mataod na ninamo ning karton. Nanggara dyan yung mga bata oh, gasot-suot dyan. Oh. So kung itaod na ninamo, aho mong patanahon kay stapler man siya, kay naman sila itaker god ang kuha ni Milyang. Dara, nanood na pagbalik oh. Hoy! Shout out! So, mga guys, ako ma-vlog karong adlaw kay mo kuha na pag-char, pag-gaping. Babaeng, ito, may nakita kong magandang babae. Joke. Ay, nakita ko isang babae. Joke ay, kita ay. Kita mo to, nagpapuan ni ka, nagbutang-butang ko ka ng clay black. Hi! So guys, maro na para sa atong video karong adlaw. And thank you so much for watching. And mo lagi to shout out ko ni Ma'am Lelet nga nasa Saudi. Shout out ni mo diha ma'am, hinaot nga nakasama yung panlawas, ang hinaot nga ibres pa daghan pang mga butang. Dili mga butang kundi sa physical, tatang aspeto sa imong kinabuhi sa spiritual labi na. Pinaka-importante ato spiritual. So, amping mo diha ma'am, God bless you all sa imong mga kauban diha. Shout out inyong tanan diha sa Saudi. Kung ako masayop, Saudi ba to o Kuwait sa tong lugar oy. Shout out! Anak ko rin puhon-puhon ulit ng bangos. So, ano to guys? Thank you for watching. And see you on my next vlog!